Partirada part. Ay wala ni. Ali uban ni ko magluto-luto ta part kay gipaluto man ta sa tong asawag pansit part kay nag-crave man daw siya part. So saway pagduha-duha lutuan nato kaysa naman di ta tingugan tibuok adlaw. Lain kay no. Sumao to nagdali kog hiwag lamas oy. Butang dayon nato ang bombay, ahos ug atsal. Ang sahog dayon kay pinaabdik man eh. Para oh. Unya samtang galuto ko diri para madali ta. Ako siyang giingnan og Me, ikaw kuha dito dahon saging kaw. Ikaw prepare sa lamisa ha. Nah, ako pa di pa ko unog dahon saging. Sige. Ano sa man? Ikaw luto diri kay ako imong kuha dahon saging. Ki. Tama sa ni, no? Hapit na mi, mukbang na taran. Wow. Naasa naman itong me? Oh shit! Ako man kabalik to kung ipakuhab daw ang saging. Hapit na ni maluto ba? Bukat, daddy. Ako di pakuhaan eh. Dito ano? Subukan. Kadagang sagbuk dre. Karo, gaya ni mo kakuwag sa amo ka nagkuwag daw saging. Basta kayo dito nagapidyo kay sagbuk, tika tumba. Mga plastar na dia. Day, butang na yung pansit dre ate. Okay. Butang na yung pansit dre ate. Sarap. Kadaghan na di anime, mahurot kaya na to ni me? Dili ko eh. Ha? 2 rata ba? Ninay ka, magpalit. 2 kilo ang napalit ba? Hanggang sa mga gamay rin ito. Sao na to di paghurot ay sa iro na po di pa doon. Psst! Dam! Tayo sa lantong! Huwag mo ko. Sige. Kisayang. Ay, sali. Hindi maurot. Kal, ang saman kal. Ali, mga anta. Ali, lingkod. Sige kal. Ikaw ka. Pag hinay, matukaan ka. Hinay lang kay kita ramay mga on. Kol, namay ko, kol. Tukan mo, kol. Nah, tukaan. Nah. Ganyan din pa itong cook ni. Kali sa kuk dito ka. Hinay ko, no? Tukan na ka. Kuk. Nah, bunit mo ko kwarta. Kaya sa kadunga kay umunos ako. Ite. Kaya na nagta. Hoy! Hey! Hala! Hala, di sorry! Nahunaw ako! Yorot ko mas! Kol, barkada lang ako, Kol.